dakong away ay nga sagad mag-abot yun ngadto sa barangay. Dunay tag-iya sa mga tanom. Apan ang yuta dili iya. Karon ig-abot sa panahon nga nagkasumpaki sila sa tag-iya sa yuta. Duna ba'y katungod ang tag-iya sa mga tanom aron magkabayad sa tag-iya sa yuta? Ang tubag depende. Atong i-apply ang Article 448 o ang Article 449 sa ato ang New Civil Code. Dunay giingon planter in good faith. Dunay giingon planter in bad faith. Ang planter in good faith mao kanang nananom nga wa gid siya kahibaw nga duna di ay lain nga tag-iya sa yuta. Planter in good faith siya tungod kay nagtuo siya nga ang yuta nga iyahang gitamnan iya. Kung planter in good faith, unsa may katungod sa tag-iya sa tanom ug unsay katungod sa tag-iya sa yuta. Ningon ang Article 448 sa ato ang New Civil Code. Para sa planter in good faith o para sa tag-iya sa yuta, ang tag-iya sa yuta dunay katungod nga iyahang paliton ang mga tanom sa tag-iya sa tanom. Exception, dili obligado ang tag-iya sa yuta nga mopalit sa mga tanom kung mas mahal pa ang tanom kaysa yuta. Panalitan ron. Ang tag-iya sa mga tanom. Ang iyahang mga tanom mobalor ang tanan og 100,000. Pero ang yuta gitamnan 10,000 ra ang balor. Sa ingon nga sitwasyon, dili maobligar ang tag-iya sa yuta aron iya hagyong paliton ang mga tanom. O sa may remedyo, magsabot sila kadtong mga tag-iya sa tanom ug ang tag-iya sa yuta. Mahimo nga ang ilahang sabot kadtong tag-iya sa tanom iyang abangan ang yuta o iyang hatagan og abot. Mo share siya sa abot sa iyang mga tanom ngadto sa tag-iya sa yuta. Dili gani sila magkasinabot ningon ang balaod adto na sila maghusay sa korte. Mupasaka na og kaso. Unsay mahitabo sa gitawag og planter in bad faith. Gitawag og planter in bad faith kay sa pagsugod pa lang niya og tanom, nahibaw na siya daan, dili iya ang yuta. Nabasab siya'y madawat nga bayad gikan sa tag-iya sa yuta. Isip bayad ba sa iya mga tanom? Ningon ang Article 449 sa ato ang New Civil Code. Wa. Gani, tungod kay planter in bad faith siya pahinoon ang makabayad og danyos ngadto sa tag-iya sa yuta. Unsa naman ay bayad o bisan pahinungod balang wa gyoy madawat ang planter in bad faith ningon ang balaod. Duna sa mga gitawag og necessary expenses sa pag-preserve sa yuta. Panalitan, ang yuta ni haragna unya gi tarong sa planter in bad faith para dili magsigig pangahunlak ang yuta ug nakagasto siya, dunay bayad ang planter in bad faith gikan sa tag-iya sa yuta. Balik, ningon ang balaod, ang mga tag-iya sa tanom dunay katungod nga bayaran provided siya planter in good faith.
kung sa pagsugod pa lang wa siya kahibaw nga duna di ay laing tag-iya sa yuta nga iyahang gitamnan. Unsay remedyo sa tag-iya sa yuta sa ingon nga sitwasyon, iyahang bayaran o paliton ang mga tanom. Gawas lang kung ang presyo sa mga tanom mas mahal pa kaysa presyo sa yuta. Sa habig sa planter in bad faith, wa siya madawat nga bayad gikan sa tag-iya sa yuta. Gawas lang sa iyahang pag-ugmad sa yuta aron dili madaot.